akong bahino na nag 5 minutos. Unahon ako si Loloy. Karon, ako di ko kana bitong masubraan kas believe sa imong kaugalingon. Kani si Loloy, kay mo kita Loloy Tomas Osmeña na. Kana bitong masubraan kag believe sa imong kaugalingon. Nga nagtuo kang ikaw gyud makamao, ikaw ra poy main laki. Unya, nasubraan ka sa imuhang nahibawan nga ang tanan tao ba nga kumparar nimo. Wa ni kahibaw tingan ni Tomas anang katubang ni Sidirata. Imposible wa sa kahibaw. Pero kani siya nasubraan marigi kalimtan lang gyud niyang tuyo. Unahon na to ni Loloy, isunod na to Lalay og si PJ Garcia. Now, og imong basahon si Tomas, kadtong diri balikan ako hisgotong Dres Mabolo. Nga matod pa niya og si Nestor Archival mao pa ni ang city administrator banga. Unya, ang gusto ginias Paul Nigel Villarete. Ang iyang asawang Paul na aron mo Cebu City Treasurer. Kay gusto na in Tomas nga ang tanang mga head of office diha Cebu City Government iyang tao. Sa ato pa duhar gigangyo day. Sa mayor nga ako lang ang city administrator. Mao nang gitirador gyud ni Tomas kay di man sa ganahan ana. Yun ana ang yang style. Sa basura si Nestor Archibal nihangyo gani nga tabangi ko ninyo ay ko ninyo sawaya. Nakadungog mong Tomas. Nga nitabang sa sulban ang problema sa basura. Ang nakatabang og mayo nakapaldo kadtong mayor sa Luginsan nga hingan lag-ig-ig mudino. Kauban sa iyang bayaw nga katong hingan lag-Jimbo Borgonyang nangamalig niya og kandidatura nga wa pa siguro ibaligya pug apil ang gobernadora. Nakadungog mong Tomas ni tabang wa gyud. Ang iyang gisiguro kanang mayor of the night siya. Kay gusto niyang mayor pa gyud sa feeling mayor pa. Nag-operate na ron. Atong niaging gabi matod pa limar gyud ka buok ni dool dito. Daghang tao, daghang personnel nga duty dito, mayor of the night gusto mas suro siya rito. Murag nagtakilid, gibugat na ng pikas kilid niya. Soroy niya rito, lima rin yung katao ang nidool. Ang gobyerno nag-operate sa grabe kadako og operational cost, gikas kuryente, ngadto sa kanang personnel nga nag-atang dito, nag-jote, og ang kanang mga panginhanglan sa mga tao nga lima ra kabuok nidool, alkanse ang gobyerno. Di ay mayor ani kapitan sa Mabolo o maldituhon ni mayor si attorney Arguedo. Arguedo. Okay. Moto inomdo mo nga ang iyang basura gilabay dito sa reclamation gidamp jud sa Block 27. Akong awhag sa mga naminaw rong taga Cebu City kay kanis Tomas interesado man ini magmayor. Wa man po mo tabang sa problema sa basura. Adto na ilabay yung basura dito sa IT Park. Ay. Adto na dito kituan siya may mayor og magabi eh. Nestor og adlaw. Si Nestor pagpalabay ang basura dito. Aluginsan adto pod sa kang Tomas nga duty na adto ilabay sa kuan tubangan atong iyang opisina. Di maramang katawo bahuan dito. Kana bitaw sobra kag bilib sa imong kagalingon. Mao na ang utok ni Loloy. Sobra na kayo kay ang iyang tuyo nga ako gituhuon dili si Nestor nga akong bata-bata. Ba? Kulba ni Tomas og estilo. Unya karon og imong tan-awon siya gusto niya siya gidaygon si Nestor sa wayon. Iyang bata-bata. Mahimo na nimo mas. Murag sobraan na kasi imong bilib sa imong kagalingon sa tinuod lang. Ang ako lang gikuyawan og magkita mo si Nelson Gabayan. Yung amigo na kong taga Lapu-Lapu, Katsila. Mga ito yung Mexicanong nagpuyos Lapu-Lapu. Kanya imong apelido, Katsila. Murag kuyawan. Kita mo Nelson, kasi likta na imong kilid na delikado. O na diya, akong kuha ng anak nga. Ang kanang mga ngilad ni mong sinuntian against mayor, may tag-upusi ka ng di pa mo kaubas partido. Kanya dili ikay nagpugos niya, panaganong mayor. Okay na, krama pa ito imong isawa. Sige, hanggang singgit-singgit. Yawa! Pawa! Alas 8:50. Ari ko sa kang lalay na pod. Kagahapon, nag-post sa iyang social media, ginakop sa mga reporters sa newspaper. Hibaw, ano to? Tungod kay iyang gidaig ang giingong mga sakop sa Junta Provincial o ang iyang, dili po kumingon darling niya si Kuan Aglen.
gidaig. Matod pa niya nga, bravo! Hasta giga. Hasta mga sakop sa Junta Provincial iyang gidaig. Kini human gibalik. Atong niaging Lunes sa gibalik sa Provincial Board ngadto sa executive or sa office ni Governor Pambari 4 ang katong giingong discount nga moabot og 80%. Ni tingog manggod ang iyang igsuon nga si sa tinganan ni sa oda. Ano sa kumingan katong nanghikap og paas laki wala din natin no. Gidaig ni Lalay kay matod pa niya bravo. Sa to pa si Gwen di ay dunay authority pagpakig-negotiate aning mga quarry operations sa tibuok lalawigan why labot si Pamela Bariccuatro kay bravo man kuno. Di apoy Pablo Jan Garcia niingon nga ang katawhan ni Singgit kamo naminaw. Los-los ninyo. Minaw siyang kay hambog. Ang ilang giingon, kung balik ko na, katong 856 million nga bayranan sa Buhispod dito sa Dolomite. Pila may gipabayad atos province? Kanang tanga. Sus, panamgaba. Kaglin Soko, mauna naghimo atong authority ni Gwen nga ipadawat tong 55 milyones. Unya, karon kang pamilya nga 1.2 billion, 211 million ang ipabayad, naminaw ang mga kamo naminaw. Singgit ang katawan, kamo naminaw. Kung imong subayon ha, ang mga binuhatang lalay sukad atong 2004 nahimo sang gobernador, hangtod nga gisuspensong wa niya tuhua ang ombudsman, si Gwen perting grabe ha. Nganong nadato og mas Gwen? Hain naman tong mga kiha niya against Chris Avedra. Katong Cebu International Corruption Center kon sa ICC. Naunsa naman to? Katong pasangila ang ato lang hudikatura mo ngilaan. Tanawa, nahilom na. Inigawa sa desisyon dito, hukom sa husgado, sa kasos administratiba niya, iya ding ipabanner story sa mga newspaper kaniadto. Si Pablo Jan Garcia, pangutan ako nung unsay anomalya niya. Si Pablo Jan kurog ni, og makontrahan og abtik. Karon posible ning mag-ipon ang duha ka mga magsuon nga nag-away maton pa. Nag-ipon sila, pareho sila, bravo! Ingon Pablo Jan, nisinggit ang katawan, kamo naminaw. Kana diha mga sakop sa Junta Provincial, mga sakop ng lalay halos tanan. Pirting mga ngilngiga na kaniadto, kana bitaw aptanawan Jimbo Burgonya. Sa tanang mga sakop ni lalay na naog apel na Jimbo Burgonya, og na ilis tercero distrito hantod nga eron o ili. Tungod kay nga ni lalay pangutan ako nganong nadapo po silang maayo. Only Jimbo Burgonya ang giwakli ni lalay, you're out of one sibot tungod kay tapulan. Pero in fairness ni Jimbo, kugihan, mamaligyag basurahan. Naloko na. Unya, maingon mo nga, bravo, naminaw, sus, pastilan o kaning atong hudikatura ang justice system sa Pilipinas kung tarong pa lang, hagbara na preso Gwen. Matod pa sa kong mga amigong abogado sa patang ilara ko ng hustisya sa tuwabay. Kung ano mga maghuwis, siya, di ko ma-apel sa kuana. Unya, huwag imong tanawon ang kuhan, ang gihimo nila kaniadto og hangtod karon lang rin nagkisik-kisik, tungod lang is pagtuo nga, why makadaog na mo, why, wa pa mataw, makapildi na mo sa politika. Ang yung isong si Byron, mabita mo rin nag-iro, nagsige nagpaghot, bisag buwan, nagsige nagpaghot, bisag dulom. Nalo. Natanawa, ang imong buhaton, ano nila, bantayan nila ang sayop. Niingos Governor Pambari 4 diri sa akong, atong interview na mo diri ang Governor. Ang mga abogado may nag-negotiate, ang wa siya dili sa, ang iyang i-delegate niya ang negotiation, tali sa mga abogado sa Kapitolyo o sa taga Apuland Quarry Corporation. Pero, tungod kay, may nagkabuot nila, ang nahitabo, ngayon ang gobernador, okay, dadaan ito provincial board. Ngayon na, gibuhat
Now, kaniadto mao nay gibuhat pod sa mga sakop ni Lalay nga matod pa sa kong bigong abogado gyapon nga diya sa Kapitolyo nga kanang mga sakop ni Lalay ug mo'y mo makanegotiate, checks and balance na sila. Unsay pasabot sa while ongoing ang negotiation hatag cheke. Inig magor okay nang negotiation, humas negotiation, akuhaon ang balance. Lalo. Mao na checks and balance. Mao na ilang bisyo kani ato. Karon lang na sila ni kisi-kisi kay wa na mag-ilahang negosyo. Naloko na. Ako iyag ko ni ha kay di ay bata-batang Lalay na paday gyapon sa Kapitolyo. Bata-bata din ni matod pa bata-bata din ni Rodel Buntoyan. Nagsige day gyapon og in the name kuno sa provincial government mo po'y dagko kayo paak sa mga supplier og sand and gravel resibo nga bisag asa donggo pangayuan. Di ba Kaiser? Kaning Kaiser popular kini sa Amerika ka hospital man ni pagkanahin na dito halos tanang county dito kanang Kaiser permanente. Alas 8:56 ugma ato ni balik ka gisgot. Di gyud ko mabao to ning di mawas kung nahuna ning mga bangkitang kawatan karon lisod na kaayo ang kahimtang sa nasod. Dili ma kana bitang di mo ma-reconcile sa mong utok nganong naingon ani ang Pilipinas. Kami ganing na trabaho. Lisod magani mo ginhawa magani sa mo gyud. Ang wa intay trabaho kanang mga panahon na a nation of ayuda. Ang ngilad kayo nga wa maglisod karon kantor gyud hanag Martin Tambaloslos Romualdez. Kapamilya sa presidenteng bangag. Apoy ombudsman, magsuon man ang Department of Interior Secretary o ang ombudsman pareho ng Rimulya. Utro pong, wala imbuhat. Sige nagpa-preskon. Ang preskon rabang Rimulya. Bunjing Rimulya ha, ombudsman. Ako nang giandam ang kaso ni si Escudero o ni Martin Romualdez. Unyas Mayo, patanayo pa ito. Ngano laging sila diri. Ako balikon ha, binalik na ni. Ngano lagi Peter Caldero wala mo ingna nga. Akong gaendam na mong kasong Peter Caldero ni Alan Quirante. Apel tong Wilson Wenceslao nga mo'y ahinte. Ngano wa lagi? Apel to sa si Jonathan Quirante wa lagi. Si bagulbol aring upon nga 6.3 billion kunong ang pork barrel ni may bibi ko. Isam na may bibi ko. Asawa na akong. Medyo, kung resista man na for 2 terms, nganong wa man lagi unaha? Mayo pa man day i-file, nganong balik-balik pag inyo man yung giuna nga si Chis Escudero o si Martin Romualdez nagtuo mo nga samtang si bangag pa'y presidente sa umaabot nga mga panahon mingo na po na Bunjing Remulla kay inconsider ang brotherhood fraternity brother sila ingo na po na nga wa de Sas Martin ay wa gyud Naloko na. ang report sa Independent Commission for Infrastructure o Sas Martin ay wa magikalambigitan Chis Escudero noon Naloko. pero unsa may buhaton ani sa ako lang pagpanabota pangagpas lang. Ang Vice President kasi Sara Duterte Carpio na ay sige pagkaron ang ilahang kanang mini trial may tawagan na nila nilalibo kung ganong niabot pa na punto kauna kang irap wa man to moabot na kang corona wa sad. Unya ang ilang bana-bana nga ato gining pig-uton si Sara kay ug baon ni mapuli unyas Malacañang og dili ni ma-impeach, dili ni mahukmang sad-an administrative case sa manang impeachment. Inigpuli unyas Sara kini tanan mga priso gyud. Naloko na. Gikan bangag ngadto sa anak nga si Andoy Marcos, Lisa Arenita Marcos, Apiles Tambaloslos, ubang mga bata-bata ni bangag. Unaha gitos Peter Caldero ay kuha to iya. Ug may mo mas pera na sa riya kay batanon pa. Mao ba? Ko pa to iya. Now, inig-abot unya dito Senado kung madana ang adto na gyud tara na ba? Trial na posible man karong Mayo. Kay Mayo 4 pa man ang resume sa ilang sesyon. So posible karong Mayo na ayan ay adto na taralo na ni Sara. Bila may makuha sa gituhuan nga adto bobotar pabor ni Sara inig hukom si Escudero. Jinggoy Estrada. Wa pa siguro si Senador si JB Igsoon. Kanang mga si Joel Villanueva. Magsigil lang niya ng aliloya dito. O punaan pa ni sa mga Cayetano. Ilang bakulan daan
ang habig ni Sara nga mo ilang pagtuo nga kani adto gini butar pabor ni Sara. Kinsa may mabilin sa habig ni Sara agway buot nga senador Ruben Padilla. Mo na ngilad kayo, mo na bakulan na si Escudero, mo na ngilngig itong abogado si Alan Cayetano. What if, kuha na si Escudero, so, kuha nagdo kabutong si bato, nito naman to ilaws bato, nitago naman. Mo ni lisod, tanaw na ko, kaning pagpahibaw ni Bunjing Rimulya nga, pailan yung kaso si Escudero o si Tambaloslos, kani leading ngadto sa impeachment ni Sara. Pero sa ako nang balik-balikon, kaning mga taong Sara, Duterte nagsuroy-suroy pod like Mike Defensor, pangutan ang inyong kaugalingon kung naswito mo, or kung wa mo maswito, suwito ha. Og limpyo ba po ng hanlag Mike Defensor? Labaw pang luod. Wala ko'y oras, hurot na.